Bells, magkakada dati ko. Dati napanunot ko nga ako. Ada napanunot ko ng vlog. Magkati. Bit lang. Yung exercise. Bit lang. Last night to eh. Napanunot ko ano nga ta. Agaramay tati kunwari nga sina tapno baka no ag trending tamot. Iso ti uso di ba? Iso ti viral dagi sina nga day no kasi ti aramay din tangata. Madiktayan nga advice ko. Ibagata na lang ti usto. Nya ko mati usto ngay, nya ko mati agpaiso. Kahit mo talaga nga ibaga? Nya ko mati agpaiso. Nya ko mati agpaiso. Nahangkangan ako git. Ay babawi ang day. Baka ibaga agpaiso. Uy may kama. Babawi ang day. Doon niya tikin paiso na. Ibagam ti agpaiso, ang kaawan ti aglang so dito. Ibagam ti agpaiso, di agpaiso. Naka-live ka? Naka-record ito yun. Isa mo ti agpaiso? Iso mo, ibagam ti agpaiso, di agpaiso. Amom day ta niya ti agpaiso. Hangkangan ako git. Awan kinastaan. Tawagan ni mama? Awan kinas. Agree ako dito. Tawagan ni mama. Tapos, ay, sige mo tanay, ibagam na joke lang din. Ibagam na joke lang din. Ibagam na joke lang din. Wala nga joke. Ibagam na joke lang. Anot nga joke di ay? Yamot. Anot nga joke di ay? Pakitam. Ibagam joke lang yan. Ipakitam gawin. Yamot. Sige tayo. Ibagam ganin nga joke lang diyan. Aray, kahit mo ipangkor ko dahil. Ibagam nga rod nga joke lang diyan. Ibagam tatay. Di kinaagpaisoan na. Han nga joke di ay. Ibagam nga joke diyan. Apay nga mang pilpil ka. Ako i-upload dito.